Ang matagtingog sa drum nagkahulugan sa tuntiunay nga kagawasan. Mga igala, kumustag, maayog buntag. Welcome sa Panag-uban sa tuwag tulamanon na bombohanay sa udto. Sa gihapon ninyo ubos sa lagad sa kahanginan. Inyog anchorman, Bombo June Salde. May makiguban na usab kaninyo hangtod ta ngadto sa alauna imidya sa hapon. Kumusta to mga binangga o mga suki nga mga tigaminaw mga inaot ko sa gihapon namo sa Kapiskay, Kadasig o Kamaya. Ning adlaw usab ga Martes petsa 16 na sa buwan sa Mayo tuig 2023. So way paglangay usab di ato karod nga mga headlines. Dayo sa ka 28 anyos nga lalaki gidakop ngadto sa Danau City. Human nga nagpakita sa yag kinataw mga kabombo. Yang ipakita yang kinataw sa usa ka minor de edad. Hinungdad dali kinig gidakop aga baog 28 anyos mga kabombo. Aga dinakpan matulpa si Marbar Cabradilla Olida 28 anyos gidakop sa Purok Bilong-Bilong Barangay Luok Danau City pasado las 10 sa gabi sa kasong unjust vexation in relation to Republic Act 7610 mga kabombo. Nga pa po nang gipakita po ni ayahang kinataw. Wa ba kani magtama ning tawhana kay iyahang taw yamang gi-expose mga kabombo. Samtang sa pikas pod bahin Governor Gwendolyn Garcia gihimakak ag pagdraft o pagpalabang sa usa ka ordinansa 2023-02 matod pa niya dili ni mao'y hinungdan sa panagbangi sa Kapitolyo o sa bay mga kabombo. Unya nagapil-apil na rabani ni ag DOJ Secretary. Matod pa ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla dili kuno kinahanglan nga ang usa ka national office dili kinahanglan kuno nga mananghid pa ngadto sa provincial capital. Dili kinahanglan nga mananghid pa sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo kung panalitan dunay i-implementar nga mga programa o mga proyekto. Kini gumikan kay base sa nalatid sa provincial ordinance nga napasar sa nakalabay nga mga buwan ang maong provincial ordinance nagkanayon nga kinahanglan ang national office or national agency bakaha moanhi bakaha sa lalawigan sa Sugbo doon naman gani i-implementar nga mga programa or proyekto kinahanglan mananghid pa sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo. Kinahanglan i-approve pa sa province of Cebu. Kinahanglan ipasar pa ang resolusyon sa Junta Provincial diha sa sangguniang panlalawigan. I-approve ang maong resolusyon nga pabor ba sila, uyon ba sila sa buot ipa-implementar sa national government diri sa jurisdiction sa lalawigan sa Sugbo. Kini in relation ni sa katog issue sa African Swine Fever, ESF, nga diin ang Department of Agriculture, ang Bureau of Animal Industry, nagbuot-buot matod pag ipamatay ang mga baboy sa karkar kay naay ESF. Naay mga baboy nga sakit kuno og ESF, hasta ang uban nga mga baboy nga lagsik basta masud sa 500 meter radius ipangkaling, pakuryentihan, mercy killing para wa jud kuno virus mga kabombo. Og tungon niya na ni-intervene si Governor Gwen Garcia og nahunong ang pag-mercy killing sa mga baboy dias karkar. Samtang sa pikas pod gabahin aga Police Regional Office sa Central Visayas gidugagan ang mga kapulisan sa Cebu City aron sa pagpalig-on pa sa police visibility o pagpatrolya sa kadalanan. Kung naka-obserbar mo, tanawa ang dakbayan sa Sugbo na atay mga makita nga mga pulis magbarog-barog daplin sa kalsada. Naay mga patrol car gipang parking daplin sa kalsada, naanay mga police visibility mga kabombo. Nindot man na nga naay police visibility panahon gyud ni Colonel Ruina Garma, siya pa'y CCPO chief kaniadto. Way pahuway ang mga pulis ato makita daplin sa kalsada na ay police visibility, mag-foot patrol gyud mga kabombo. Nindot na nga naay police visibility para po na mga kukhan o kamot
ang mga daotang elemento, mga tulisan, kawatan o manglabnihay, mapugnan ang ilang bati nga intensyon. Makita sila og kanang nga mga pulis nga barog-barog dapit sa kalsada, at least ang ilang unahuna nga mangawat, manulis, manglabni, mapugnan ang ilang bati nga intensyon kay naa sila pulis nga nakit-an. Pero karon mga kabumbo, kung naobserbaran, kaduha na gyud. Dunay mga pulis nga na-videohan. Una, diri sa may Mango Avenue na videohan. Kana gumikan kana nga tuog kuno sud sa patrol car. Sa nakalabay semana, di apotoy lain nga patrol car nang trending gyapon diya sa social media kay nangatog gyud mga kabumbo mga pulis. Pwerte ko sugas hagok. Samtang sa Pika Spot Gabahin, kapin sa usa ka kilo nga shabu nasakmit gikan sa kargador diri sa pier mga kabombo. Dunay kargador sa Pier 2 diri sa Cebu City nadakpan sa mga sakop sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu nga gipanguluhan ni City Police Director Colonel Elmer Lim. Gipaubos sa bypass operation sa barangay Poblasyon mga kabombo. Aga subject sa bypass operation mao si Ryan Dagwayon, 41 anyos, nga nagpuyo sa barangay San Roque, syudad sa Sugbo. Mga kabombo, dito all gyud sa Pier 2 mga kabombo. Unya, pag kargador siya sa pier, at the same time, sideline po siya na maligyag shabu. Usa ka kilo nga shabu nga nagkantidad og 6.8 million pesos. 6.8 million pesos din manigikan ning shabuha. Kinsa may amo ani niya, kinsa may gasugo ani niya. Base sa investigation sa City Intelligence Unit o sa City Drug Information Unit sa Lapu-Lapu mga kabombo, nga ang area sa operation sa pagmamaligya sa illegal nga drogas sa suspect naglakip sa siyudad sa Sugbo, Mandawi o Lapu-Lapu. So sa ato pa, frontline lang niya kaning kargador kunuhay sa pier, pero ang iyang main goal nga kuan pagpanginabuhi, pagpamaligya og drogas. Onya matol pa sa pagpangutana sa suspect diin man kagikan aning shabu. Matol pa niya gikan kuno ni Boss Jerker. Kinsa man ni si Boss Jerker, usa kuno ka peneriso sa prisuan diri sa Sugbo mga kabombo. Mao ni sagad itubag sa mga dinakpan sa bypass operation. Kung imong pangutan-on kinsay gasugo nimo ani i-deliver ang shabu, diin man ka aning shabu, kinsay tigtagak nimo aning butang. Sagad isultis mga dinakpan, maingon dayon na nga ang akong amo nadia sold sa Cebu City Jail. So putol ang follow-up operation. Wa nay follow-up operation nga pagabuhaton kay ang gasugo na priso naman. Diba? Uniform kayo ang tinubagan sa mga dinakpan sa bypass operation. Kay imong pangutan-on kinsay gasugo nimo aning shabu, diin man kanigikan. Matod pa gitawagan ra ko pinagi sa cellphone yang gasugo nako nadia sold sa Cebu City Jail. So sa all maniron para ma-address din mga problema ha. Ang laktod pagka-istorya gumikan kay mga peneriso diha sa Cebu City Jail makagamit pa mag-cellphone, maka-Facebook pa man gani. Dili gyud na mahonong ang kalakaran sa pagmamaligya og illegal nga drogas kay bisag na priso na maka-text, makatawag pa man gyapon sa gawas, maka-video call pa man gani, maka-Facebook pa man gani. Sige tag panakop og shabu, apan ang shabu way kahubas-hubas. Diin man gikan shabu ha, unsa man nabay shabu laboratory diri sa Pilipinas. Di man din mahurot ning shabu mga kabombo. Aw hinuon makasod bagay na mga ukay-ukay nga smuggle gikan sa uban nga mga nasod. Kadako ang mga binandol nga ukay-ukay makasod diri sa Pilipinas. How much more ang shabu? Akasod day gihapon na. Luag kayo ang pagbantay sa taga aside sa Coast Guard kaning kuan kini ang custom mga kabombo sa mga kontrabando gikan sa gawa sa nasod. Yapoy usa ka van nahulog sa Pangpang, duha ang nangaangol mga kabombo, wa noy patay. Dahil usa ka van dunay sakay 18 ka mga pasahero nahulog sa Pangpang sa barangay Campa 7 diri sa lungsod sa Mindanilya kagabi mga kabombo. Ang Bureau of Fire Protection o ang Bureau of Fire kini ang Protection Philippine National Police o Mindanilya Traffic Command Center apil usab ang MDRRMO ang responde sa maong hitabo.
Matod pag duha ang naangol nya gisubay pa usay rason ngano nahog ni ngadto sa pangpang na overshot bakaha ni ang driver sa maong van or wa na mopaak ang brake ron sa bakaha. Mao ni sagad mahitabo basta kusog kay padagan. Samtang sa pikas pod gabahin matod pa multiple registration sa mga botante nasuta sa Commission on Election libuan ka mga botante plano nga tangtagon sa ahensya. Doon ako rin mga botante nga multiple ang ilang registration mga kabumbo. Nga ano na anak mana kinsa man day nagparehistro ni mga tawhana. Onya Germany mitanyag og bag-ong military package sa Ukraine dungan sa pagbisita ni Zelensky sa nasod mga kabombo. Kini gubapa gabaga issue may islabot sa pangaling lungsod. Enyo madunggan sa panangkuban sa tuag Tulumanon bombuhanay sa Udto. Oras 8 minutos sa kalabay sa 11 ato sa gapalutsod pila ka mga importante nga mensahe sa gihapon standby. Tungod